Ang daang kasabutan, Genesis 39. Gidala ni Jose sa mga Ismailita ngadto sa Ehipto ug gipalit siya ni Potifar, usa ka opisyal sa Paraon ug kapitan sa mga gwardiya sa palasyo. Apan ang Ginoo nag-uban kang Jose ug nagmauswagon siya. Didto siya magpuyo sa balay sa iyang agalon nga Ehiptohanon. Nakita ni Potifar nga nag-uban kang Jose ang Ginoo ug tungod niini nagmalampuson gayud si Jose sa tanan niyang gibuhat. Gikahimut-an ni Potifar si Jose ug ang iyang pag-alagad kaniya, busa gihimo niyang piniyalan si Jose sa iyang balay ug sa tanan niyang kaptangan. Sukad niadto gipanalanginan sa Ginoo ang panimalay ni Potifar tungod kang Jose. Gipanalanginan sa Ginoo ang tanan nga diha sa iyang balay ug sa iyang kaumahan. Gipiyal ni Potifar kang Jose ang tanan ug wala na siya laing hunahunaon gawas sa iyang pagkaon. Si Jose maayo barug ug gwapo nga pagkatawo. Wala madugay ang asawa ni Potifar giabot og kaibog ang Jose ug miingon siya, "Magdulog kita." Apan midumili si Jose og miingon, "Samtang ania ako dinhi gipiyal kanako sa imong bana ang tanan nga ania niining balaya. Managsama kami gahom niining balaya ug walay bisan unsa dinhi nga gihikaw niya kanako gawas kanimo nga iyang asawa. Busa dili ako makaako paghimo sa ingon kadaotang buhat ug sa pagpakasala batok sa Dios." Ug bisag adlaw-adlaw gidani sa asawa ni Potifar si Jose aron makigilawas kaniya, wala gayon manumbaling si Jose. Apan usa ka adlaw ni ana misulod si Jose sa balay aron pag-atiman sa iyang buluhaton. Naiatol kini nga walay laing tawo didto. Gigunitan sa asawa ni Potifar ang sapot ni Jose ug miingon, "Tana, magdulog kita." Apan miipsot ug midagan si Jose ngadto sa gawas ug nahabilin ang iyang kupo didto sa kamot sa babae. Kay ang bisti raman ni Jose ang iyang nagunitan ug nakadagan man si Jose. Gitawag sa asawa ni Potifar ang iyang masulugon ug giingnan, "Tan-awa ninyo kini. Gidala sa akong bana dinhi sa amo kining Hebreohanon ug karon buot niya kaming pakaulawan. Misulod siya sa akong kwarto kay buot niya akong pahimuslan apan misinggit ako ug midagan siya ug nabiyaan niya kining iyang kuko." Gitaguan niya ang bisti ni Jose hangtod sa pag-uli siyang bana. Unya gisuginlan niya ang iyang bana sa tinumo-tumo niyang istorya. "Kanang Hebreohanon nga imong gidalanganhi sa ato, misulod sa akong kwarto kay buot niya akong pahimuslan. Apan misinggit ako busa midagan siya ug nabiyaan niya kining iyang kupo." Misinta sa kasuko ang agalaw ni Jose sa pagkabati niya niini. Gipadakop niya si Jose o gipabilanggo tipon sa mga binilanggo sa hari. Apan nag-uban kang Jose ang Ginoo ug gikaluy-an niya si Jose mao nga gitagad siya pag-ayo sa gwardiya sa bilangguan. Gitugyan sa gwardiya kang Jose ang katungod sa pagdumala sa tanang gimbuhaton sulod sa bilangguan ug wala nay kinahanglan nga mabalaka pa siya sa bisan unsa nga iyang gipiyal kang Jose. Kay nag-uban man kang Jose ang Ginoo ug naghatag og kalampusan sa tanan niyang gibuhat.